Mga biyahe sa mga barko padung sa mga napit-apitado sa Bagyong Julina, gikanselar sa Philippine Coast Guard nga misangpot sa pag-stranded sa ubang mga pasahero. Samtang magtiayon nagtuong na biktima sa scam kay ang gilukat nga ticket kay inay original photocopy na ang gihatag sa maong estranghero nga nag-process sa ilang ticket. Ano ang report? Naabda namong kini magtiayon nga magpa-refund unta silang ticket human did-i nga makalawig paingon sa Leyte ang barko nga ila untang sakyan. Gipangitaan sila original nga ticket apan nabantayan nila nga photocopy lang ang ilang gihuptang ticket. Matod sa pasahero nga adunay lalaking misugat kanila sa pantalan ug mipasalig nga mao'y mulukat og ticket. Busa dali kini nilang gipangitaan maadto ang ticketing office nga nag-issue sa ticket. Ang nahitabo sa magtiayon gawas na sa pantalan busa wa nay jurisdiksyon ang CPA niini. Nihatag mig 1,500. Tapos pag abot diri 400 ka pinra diya tapos 50 pesos rang gihatag sa ako ang sukli. Oh, tapos di pa diya original. Samtang naabtan usab namo ang mga na-stranded nga pasahero sa Pier 3 diin kasagaran kanila padung sa Leyte. Magpaabot lang daw kuno unya basin unya gabi. Naghulat lang meron unsay available nga kanang barko nga pwede makatabok og Leyte. Sa record sa Philippine Coast Guard miabot sa 152 ka mga stranded passengers, unom ka mga barko usab ang wa palargaha og 27 ka mga rolling cargos. Dunay mga pasahero nga nanguli na lang samtang ang uban nga taga-Lagyo nagpalabay sa panahon sa pantalan. Doon na hinuoy mihatag kanila og mga pack meals. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.